Duha ka minor de edad samdan sa nahitabong pagpamasil dito sa sitio Kasanta, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Alas 4, luwas ang kahimtang ug layo ra sa Kakuyaw ang duha ka mga minor de edad nga mga biktima. Ang unang biktima 16 anyos nihaagom og samad pinusilan sa ibabang bahin sa Wang Sampot. Samtang ang ikuduhang biktima nga minor de edad may samad sa pinusilan siyang kamot. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, may karaan ng panagbingkil ang suspek o ang usa sa mga biktima nga uyab sa iyang manghod apan atol sa hitabo na pagan ang usa sa mga igsuon sa suspek. Human sa hitabo, dali usab dayon nga misibat ang suspitsado. Kaning usa ka biktima is buluyagon sa ni kaning maynura, buluyagon sa ni sa area, mo ning dili uyo ning suspect na to nga makauyab sa siyang manghod. Kaya maldito ning kuan niya. Dugay na silang sige na-grudge, matong naabot gyud sa point ani. Mani atong gitan-aw ron nganong naasa ni armas ang kaning suspect na to.